Ay, lagihan. Asar man itong mga bata ato. Ayaw lagi. Nasaan dako na magtotoy ha? Tara. Ayaw. Hala, na si mother father. Hala. Rodel! Uy. Na sila mother father, pero hindi rin managot na. Tara. Go. Diri na ta. Nana si mother father Rodel. Nana Jude. Naman. Ay, gilo ka, oy. Nay ka Rodel. Ha? Gilong ka. Sige. Ito pa kuratan, ha? Asar man itong mga bata Ay, ato. lagihan. Han. Lihar to ko na ato ba? Oy, father. Tunay na po ka? Ala Rodel? Ha? Di sa mo nagasuroy-suroy nga ganihar mo nangita ninyo. Gisugo mo sardinas, di mo manuman. Sige ra mo mag-silpon-silpon diha. Pagilin mo da pader. Ika mo ko imong gisogo imong tugway kabaw. Nakalapok-lapok mga galiko. Bitawan. Sagdi na naman sila, good. Ikaw palit ka. Ha? Ako nung sugo noon nga wa pa mga ito na human tong kahoy ang giputod. Abot na naman tag part 2 anay. Ang tawag sa iPhone now. Rolex. Tubaga na. Hello. Kinsa dong po nakatawag ni mo Rodel? Imo na po nang uyab. Uyab na ka bisag wa pa kahuman og eskwela. Wala si Tiyo. Ako istorya, Bi. Okay. Hello? Ikaw din ni Tiyo? Asa man ka karon? Padung ka diri? Nice you. Mau ba patabo ka? Sige. Ako katabuon diha karon. Ako kaming duha di ay. Pero diha. Sige, bye. Kaya. Kinsa man yung tawag? Si Utol na. Si Utol Ragnarok. Sus, nakitay pa sa lubong anihan. Yes, Han. Kitabuan na ninyo. Pagdalhin mo. Meanwhile, Ako galing nga sa China. Di ko na alam din pupunta dito. Ako tawag muna kapatid ako hello. Ako patabo ari dapit. Ako padulong na. Hindi ako dito sige. 5 hours later. Duka na ako sa China. Marami ako pasalubong. Tapolex kapatid ko. Nandun si Utol Ragnarok han. Tabuan Tabuan na ninyo. Tabuan. Pagdalhin mo. Sige na. Okay, mga untaron. Tara. Sige na. Uy, muto na kuno. Sige, padre amon tabo na. Sige. Tara. Uy, na si Tito nagnaro. Dito. Ang pamangkin Bless ako pamangkin asa na ako kapatid Tapolex. Trapul X. Trapul X. Ay! Otol! Tapolex! Kumusta naman katol? Madyo kay napay mong marka dira sa agtang nimo. Ako okay lang ako sa China. Ako saya dito sobra. Pabalik ko doon gusto ko kasama na kayo lahat. Ito pa ang marka ko. Sa'yo, asa na sa'yo marka mo? Dito 3. Aw Utol. Dia buhi pa kadto ning marka na to. Ayos labuha pa mo marka nimo. Ako na agtang na buhay na buhay Malingkod sa lamantahan. Bayaw. Tana Utol. Malingkod sa ta. Tara sa. Asa na pamangkin akin? Turada. Junami. Dali mo dire, Rodel.
Junome, paliw sa kog tubig nga to, paim na ni John Tiyo. Tay galaw na to sa sod. Paliw ko kuha. Lakaw na, Junami. Para sa mga pamangkin! Ako na uhaw na ha! Wow. Sige, father. Tara, puta, father. Dah. Puta natin. Asa Rodel? Tara. Ah? Rodel, tawag ka. Rodel, ano ito? Upo ka na ito ah. Tabi ka tayo mo. Laki mo na. Laki na tuta mo. Ha? Laki na? Laki na. Gago! Asa na sa ito nami? Ha? Ta, father. Suban sa kulokon. Tubig. Ha? Ah, dara si Jan siya. Junome, pagdali. Yes, father. Ah, ito na ah. Ganda mo na ah. Siyempre. Laki na tuta mo ah. Dito ka oh. Upo ka nito, Tiyo. Sige, Ah. Junome, Yes, paano father. paim na imong Tiyo? Sige, father. Mararabag katugon pa ni si Jan? Para ako kakatogon. Ako mata sana. Ganto mata sana ha. Ja. Ato ning kwentuhan sila po. Waning atong marka. Tama. Di, ikaw Ako na, kwento ako ha. Mm. Bago ko kwento sa inyo, di ako muna ako pasalubong ha. Dahil ang krisis around sa China, unti lang ang pasalubong ko sa inyo. Dahil kapatid tayo, tol, bigyan ko sa'yo ito ID ko ha. Frontliner. Sa'yo na to. Marami pa ako ganto dito sa China. Ay, doon sa China ha. China yan. Ikaw ba yaw, bigyan kita pera ha, mamaya ha. Salamat, bayaw. Kayo, dalawa. Unahin ko muna sa kanya. Sige. Dahil lang muna sa akin ha, Rodel, bigyan ko sa iyo ito, sombrero. Pogi. At ikaw, ito namin ha. Kasi maganda ka. Ito, pasalubong ko sa iyo. Ano yan po? Ito. Ay, dito. Ito. Josie. Sa akin yan? Oo. Ay, sige. Pet ko yan. Baka mo sa mga kiki. I like you. Maluwi. What the fuck? Dahil meron na kayo pasalubong, ikwenta ko na ngayon kung paano kami ng kamarka napapanood. The Otol Triple X. Ay, lagihan. Asa ra man tong mga bata ato? Ayaw lagi. Nasa dako na magtotoy ha. Dara. Ayawan. Ay, Rodil. Hala. Nga si mother and father. Hala. Labod. Kurang ni sa ninja. Nga sila mother pero nga laki masuri. Asa ra man tong mga bata ato? Lagihan. Han. Lihar do ko na yata ato ba? Uy. May gutan na. Sinay na nabot. Oy, father. Sinay na po ka? Ala, Rodil? Ha? Lakat tara. Ay, pagilan po na pader. Gika mo sa kukuhan ka ng... Mamansa ta. Nay. Pagilan po na pader. Gika mo sa magisogo ng tugway kabaw. Nakalapok-lapok ng galiko. Bitongan. Sagdi na naman sila good. Ikaw palit kaw. Ha? Ako nung sugo noon nga wa pa mga ito na humantong kahoy ang giputod. Abot na naman tag part 2 ani. Sige ra good. Ikaw. Labot mo. Ni tawag. Kinsa man na? Ay, balik ka sa kalimut. Bilis na halat na itaw. Kisa man yung tawag? Si Utol na. Si Utol Ragnarok. Sus, nanadyo tayo pa sa lubong anihan. Yes, Han.
Tata, Itabuanan ninyo. Pagdalhin mo. Lalo ay baktas. Ako ang galing at China. Ako naligaw na. Ako ang galing China. Ako na saan na. Mga tao. Asa raw ako? Ako na. Nasaan ako? Tawag ako mga kapatid probinsya. Oh, hello. Oh. Ako galing na China. Di ko na alam din pupunta dito. Oh, ako tawag muna kapatid ako Oh, hello. Ako ito ito. Ako to Lambat na utol. Lambat. Okay, tayo lumudama. Ako pa tabo ari dapit. Ako pa dulong na. Hindi ako dito sige. Okay kayo. Duka-duka na ako sa China. Marami akong pasalubong. Tapos kapatid ko. Nandiyan si Tiyo. Ay, Tiyo. Tiyo naman. Utol. Utol. Nandiyan si Utol Ragnarok Lab. Ay, Lab. Labad ha. Uy. Uy, tumta. Ay, sige. Anong taro? Kabira, sorry. Uy! Uy! Yan na si Tito naglaro! Ay! Dito! Ang pamangkin Bless pamangkin asa na ako kapatid Triple X. Triple X? Triple X? Ay! Hi! Otol! Otol, Triple X! Otol! Kumusta naman ka? Madyo kayo nakabisita kag apil diri sa Oh, napa na yung marka? Daraw do? Ay, dalaw, at kamera. Utol. Da pa ang marka da. Buhi pa kadto nila. Gila palitan na magos. Ayos nabuha pa mo marka rin mo. Ako nila, agtang na buhay na buhayan. Kalimut ko. Labot kalimut. Sige, father! Ilog na laki. Asa Rodel? Tara. Rodel! Tawag ka! Rodel, ano to? Upo ka na to Tabi ka tayo mo. Laki mo Laki na to tamo. Ha? Laki na? Laki na. Ayaw ka ba si Rodel? Diyan na mi. Ano pa yun na yung tiyo? Sige, father. Marar magkatugon pa ni siya. Hara ako kakatogon. Ako matasal na. Ganto matasal na, ha? Ja. Ato nung pintuhan sila po. Kuaning atong marka. Tama. Di, ikaw na. Ako na. Kwento ako, ha? Noong una panahon na Amerikano, sila punta dito Pilipinas, ha? Para sakupin tayo. Kami dalawa Otol. Siya si Triple X, ako Ragnarok. Kami, wala palang mga Amerikano. Sige tawa, sabi mo Sige tawa.
Bago ko kwento sa inyo, di ako muna ako pasalubong, ha? Dahil ang krisis around sa China, unti lang ang pasalubong ko sa inyo. Ayos lang ba? Okay. Okay. Okay, fight. Fight. Dahil kapatid tayo, tol, bigyan ko sa'yo ito ID ko, ha? Frontliner. Sa'yo na to. Marami pa ako ganito dito sa China. Ay, doon sa China, ha? Sa'yo na yan. Ikaw ba yaw, bigyan kita pera, ha, mamaya, ha? Salamat ba yan? Kayo, dalawa. Unahin ko muna sa kanya. Sige. Dahil lang muna sa akin, ha, Rodel, bigyan ko sa iyo ito, sombrero. Pogi. Ay, suot yata, bro. Okay, kami. Apa. Sige. Sige na. At ikaw, ato namin, ha. Kasi maganda ka. Ito, pasalubong ka sa iyo. Ano yan po? Ito. Ay, dito. Ito. Josie. Para sa akin yan? Oo. Ay, sige. Pet ko yan. Mahamat sa mga kiki. Elisha! Maluwi. What's up, mga katsada? So, bago din ang tanan, gusto din na i-shout out si Wayne Layson from California, USA, ang among sponsor. Pakpak! Sa channel ni Mama, Mera TV channel. Pakpak! Gusto din na i-promote ang Tataynos Grill Point. Hindot kayo lang services and foods, guys. Yes, guys. Tinoda, So, guys. Tinoda. Try to visit. Huwag na mo time. Located at Hindang. Leyte. Leyte. Pakpak. Yan po di ay ang YouTube channel Illest Precise. So mga dancer na sila guys, kung ginan mo tanaw, try to visit their YouTube channel and subscribe. Si guys. So mga pakpak. Daghang salamat kay inyong giman ang Video! So naganahan mo, please subscribe to our YouTube channel. Tsada kayo, boy! And click the notification bell para updated ka sa mga videos, vlogs, vines na pang upload sunod. And Please like, comment, and share! And see you next time dito lang sa Tsada kayo, boy! Thank you!